nga ako natugkad guys nga bantog dahil sa anang panahon is insakto kayo kami nga managsuon insakto mig disiplina sa akong amahan. While makasala mig gamay sala namo. Bunalan jud mi sanga sa bayabas. Dili yun na undangan niya og bunal ang sanga sa bayabas kung dili maputol-putol. Bisan pag maputol-putol pa ang bungas ang sanga sa bayabas guys. Kung makit-an mi niya nga maghilak, magdangoy-ngoy, magtibi-tibi. Magkuha pa na siya usab another laing sanga sa bayabas ug ibunal. Wala nako nasabtan ngan unsay iyang buot ipasabot. Okay ra saya pagtanaw sa imong mapatulo ka sa imong luha pero ayaw jud ayaw jud ipadungog nga naghilak ka. So karon na ako nasabtan guys nga mao di ay nga bisag unsa ka sakit ang ipahamtang sa akong amahan sa amuang lawas sa unang panahon. Dili siya gusto nga mohilak mi. Dili siya gusto makakita nga mahilak. Madunggan mi nga mohilak. Tungod di ay kay maabot ra jud ay ang panahon nga kung unsa di ay ang kasakit nga abuton sa atong kinabuhi. Kaya na to ni malagpasan nga dili na kinahanglan nga mohilak ta. Mohilak man ta pero dili na ipabati sa uban nga nasakitan ta. Tama kayo ang iyang padisiplina. Gidisiplina nga unsaon nga makaila ka sa imong sayop ug disiplina usab nga tudluan sab ka unsaon pagpakaligon. So mamiss na ko akong papa guys, maskin sa akong pagidaron. Miss yun ako. Lahi ra jud ang kinabuhi nga nakay ginikanan, lahi ra wala. So sa katong naay mga ginikanan diha, labi na sa napay papa, naay mama. Ang pingi jud niyo sila og respetuha tungod kay kung mawala na sila sa kalibutan guys. Hanggang kwento na lang jud ta. Igo na lang jud ta paghunahuna sa mga kaagi nila sa ilang gibuhat sa atuwa. God bless ka natong tanan.